Good morning everyone. Oh, buntag pa sa buntag, buntag. Sayo pa sa buntag una ni sige ang Andre ay. Sorry kaday. Buntag pa kayo, lasing ko pagkapin sa buntag. Ang sarap ko ganyan gipangayo ay. Sadi ay. Sa gipangayo nimo. Nangayo kod katput, ana dito ang katput sa kuan. Sa balde gibutang na nako. Si wakwak. Tudong gamay. Tagkul. Tamanwat. Ang mga anak guys, buntag pa sa iyo, nagsinamok na. Hindi, yun okay, buntag pa kayo sa iyo na nagipangayo. Manano, sleeping pa. Sige ay. Pakwak. Nandis na tulog ta. Good morning everyone. Natulog ta nga. Samok-samok tinday. Tulugon pa kayo ta. Kaya walay work si daddy, matulog ta. Init kayo karon ba kayo? Nahilom. Minsan deka na yung kipangayo. Wag na sinagbot mo ka dito, wag imong gikuan ang tangkong wag. Ano sa mga bataan na. Sakit kay kung naong guys, kay kikuhit ni Inday, kinanap ni siya gipangayo. Nangay ni siya cat food. Ako sa tong kuanon ang kanon guys, kay bisa tong naluto na to. Agoy. Ito man pire. Ano man na imong tingog? Nawala man na imong tingog. Sa kay gipangayo ani nila ay. Ngay mga gipangayo ni sila kay sunod-sunod. Sayo pa kay kaon oy nang sala 5 pa. Di palungon na nato ning kuan. Kanon. Ang kato bitang gihimo na mga chicharon guys kay palpa. Ni araon. Palpak pa kahimo wa nin tubo. Ipis lang mo man ko eh. Ay inday ah. Isang mao ni mong gipangayo. Nagipa ako nang kuan ang kuan guys. Ang nilungag. Akong gipalong kay naluto na. Imbis ning higda kog balik kay matulog kog balik kay way trabaho si banana. Holiday bayaron. Sayo pas buntag sinday kasamat naman. Nanguhit sayo sa buntag unsa kay gipangayo ani. Unsa na netong dagway oh. Manudlay sa tayo muram tani. Kamoy. Kalkag ibuhok. Hoy, nga naman na diha piren.
Next week, ang lipstick tagamay kay anat sa ang laban na lang ko bangon naman ko. Unsa man sila si Ari? Hoy, unsa mo diha? Unsa mo diha? Rochelle, unsa ka diha? Ikaw pireng. Dali. Ibutahan na og snake plant ang kamang CR guys. Diri. Unsa mo diha? Ha? Rochelle, sungugan mo kay na si Rochelle guys. Ay, bisag kanang kuan ba? Hilig siya kanang magsungog-sungog. Magkuan ko kuan ko lamisa magtarapo. Init kayo ni karon kay kuan man. Sayo pa kisa buntag perti ng inita. Uy, ano man eh? Rosel, masige kang hilabot. Nagdoon ko si Rosel guys. Nanungog na po siya. Pagkanon ako ni og sayo akong mga dogi guys kay manglaba man ko guys para wala na ko'y hunaon. Di mo sige ko na ng ihi ba? Ihi na imong gitumban. Kinsa nang dire? Ho Miki. Pero guys, nungtong sa gas rinse. Namisa. Itong saging guys, sinog naman siguro ni. Amang kay Inday, magawas ka Inday. Ang sa pipina ni banana, wa na ko niya giinom. Kagahapon pa ni humon. Kagahapon sa buntag. Ipakaon akong chicharon nila kayo. Wala ning tubo, palpak. Palpak pagkakuan himo. Saon di ka na paghimo nga. Wa man ning tubo katong dito sa kuan tubo man kayo. Ubi na napoy nangihi diri oh. Pastilan yun kung mga iring guys. Pataka lag pangihi. Iring ba ni o si dudong gamay ba nito kung gamay iro. Hawa di abi hawa. Akong Persian ni sis. Simot. Sayo pa sa buntag guys. Taga nagtrabaho guys kay. Huy! Ginoo ko, Jesus Christ. Iring. Naunsa man yung taong kapiring. Iwa, man kay laing unaan. Diri man inuong ka kuan. Ha? Sus, naunsa naman to na kung mga iring guys. Uy, nanawa guys. Uy, batasan. Kaya nagpupo. Hor ba kayo? Wa na diya, awa na. Oo, ko ni iringan eh.
Ay, kay ning sulod siya CR guys, mag-CR din tato siya. Magpupo din tato siya dito sa CR. Nya di siya kapupo kay naaman si kuan. Ang akong Persian, giatangan man siya. Wa siya kapupo mo, diri nakapupo sa kuan. Oh, sa gas rinse. Kabuang. O, diya. Limo ni mo CR ning gas rinse ha. Labay na lang nato ng trapo kay. Kaya ko ang gikuan. Dagan pa magtrapo dito noon. Ay kung gipahi diri okay, unsa man ning bataa nga diri man libang. Katay ang iyang tai guys. Malibang din tato siya sa CR ganina niya. Wa na siya kalibang kay si Rosel gi kuan siya giatangan. Wa dia. Saka lang kagkalibang. Di mo man hinaw CR ang gas rinse noon. Luoy po siya kay ning sulod gani siya CR kay malibang siya dito niya. Kaya tangan man aning bayi nga kurukong no. Di nakalibang hinon aning gas rinse noon. Kalibangon na day kay to siya. Ano to nakaw. Buntag pa sa'yo, dagan na kitag na trabaho. Yung mga unguan eh. Ay, Diyos ko Lord. Nga pa dito oh, trapuhanan dito kay naihi. Nato day, nalibang diri day. Sa'yo pa sa buntag, tilibangan na itong kuhan day. Anak sana. Abay, sige po ni kuhan. Guys, everyone. Sayo pa sa buntag, daghan na giliho kay sayo tinagpabuyag ako ng iring. Sayo ko gitaga trabaho. Yung daddy doon, Sir Pintina ko mo. Lasa na ito mo. Rapo ko dito karin na ako ngamitin. Lahan mo na ako na. Naihi guys. Sayo pa sa buntag na ni mga ihi. Ano to kung spray? Wala man. Diyos ko Lord ninyo mga bataan mo. Sayo pa sa buntag, nagpabuyag na. Na. Okay, makita itong virginity ani. Atong ihangad na. Guys. Okay.
tuwang diri uy. Hmm. Diri guys. Ay, Diyos ko Lord. Ang tao. Hindi gusto pa ta matulog. Kayo po kaay na mo kasi nagsinamok si Inday. Di. Bangon na lang ta. Di ba tamdaman na ito niya samok-samok guys. Kung dili na mahatag iyang gusto, yung naanam na siya. Uy, nawala. Kinahanglan nga mahatag ang iyang gusto guys. Ang anak na si Inday guys. Ino ay pangayoon. Hindi mo ihatag, masige pero nahilom na, mugawas na. Mugawas ka, day. Dali, day. Ka. Apa si dudong gamay. Gawas sa dito ka. Okay, grabe kay katasamukan po. Gawas sa dudong gamay. Na. Balikan na to dito trapo guys kay ihira ba to dito. Ako ang kuan akong kamera ako akong cellphone nabasa. Ihira ba ni dire? Balikan na to trapo. Ungguyan. Ni sayo kay nagpaluyag ng mga ungguya. Kaya sayo man ni sila nanihapon gabi eh. Sayo pa na ko ni sila mahawon karon. Ay, Diyos ko Lord. Guys. Ang atong gas rinse, gihimog CR. Okay kaayo. Himong CR ang gas rinse. Apay cellphone natuwang. Ano dito siya nga? Naglingkod-lingkod siya sa CR guys. Sulod si Piring kay magpupo day unta siya unya giharangan ni kuan ni na compression nga si Rosel. Iyang giharangan mo utong gawas. Unya wa nakagwanta nakalibang na sa kuan. Nakalibang na diha sa gas rinse. Unya alam mo ako ang kuan nya gawas na iyang pupo di. Ako na lang gitong gipasagdaan.
nalibang na. Sibog na to ni. Kaya sa ginoon na po din nun CR di rin. Ambot na yun. Gusulod naman di ka dito sa CR Piring. Wala na lang juga nalibang dito. Kaya mo pang kuan si Rosel tagad. Imo na lang katong gibaliwala. Kakaan libang. Kani ang nalibang guys. O kani o. May batasan. Nagdala og swerte ris balay. Sayos buntag. Piring. Ibalik na ko ni diri o kay para nakuhaan ang magason. Ayaw gila tipiring nga kay makuhaan. Dili lagi manghilabot. Ini yung panghugasan kay para di magkuhaan diri sa lababo. Hugasan ni. Naglabay pa kog basura. Naman manglaba ko guys kay kagahapon wala kagabi wa o katiwas og panglaba kay kuan manggod kaning kusog ang ulan. Motong naundangan ako ang nilabahan. Na po'y nagkuan diri o basa-basa o si Rosel na pud ni. Ay, Diyos ko Lord. Isip-on ra ba ko? Bislango is real. Kana bitang para kagabi guys na ulan na napud ko. Nya nang kuan ra ko gabi nang himasa wa na ko giligo. Oni, islango na. Okay. Hoy! Ikaw, sakpan na dito ka ha, ikaw tiku andra ha. Nanlan iguot kay iyang kuoton. Na guys, ang hugas ko plato guys kay may ra hugasan guys o katong ipanghumulan ra namo sa kuan ba mga herbal nooy akong hugasan. Ang kamuti nga akong gilong agi steam pa na nako kay kuan unya na come. Sip-on real. Gisupon ako guys. Tulo.
Wala na po tayo agas guys. Simple as usual. Budget at tubig. Kaya itong agas nawala na po. Naunsa man akong cellphone eh. Mohayag dayon. Saan ni nadaot na ni? Mohayag dayon mo kuan. Nadaot na siguro ni siya. Yaguman ako guhugas. Ako na dayon. Pakanon ang mga dogi kay para makastart na kong panglaba. Tangkong sa ko ang bao. Mulan din ako ni sila kuan guys tubig kay malayos man. Unang ituan din ako tubig. Adire ay against the light nang ito diya ipatong ang kuan oh. Dinan na dugay yun na mamataron kay may trabaho. Walay trabaho guys pasagdaan lang ako na siya tulog kay unay trabaho so isayo kita mata la 5:30 mata naman na. Kay magkuan din na siya maligo. Kuan niya. Sa pagkaon niya okay lang yung pagkaon kay prepare naman na daan yung pagkaon. Tuan si Charon may ayon. Way ayon si Charon palpak. Gibulad pa tong pila ka adlaw na palpak man. Sayang kay daghan baya na. Saan ibulad pa siguro na utro. Kay para kuan kay baka basa-basa pa guys ba or baka naubi sa bulad. Hindi mag tanaw YouTube niya di daay nagkadimao. Sa banana man gid ana kay kita siya kuan si Charles nga pwede ra man gid unta mo palit barato ra man unta ang isa ka putos. Kani gusto mo luto-luto. Kay para makahibalo lagi daw. Karon di palpak. Parte para bantaghan sa si Charon. Balhin ako ni Derek kay tanawa ra gud pagkaluto kagabi guys oh. Nawa ning kuan tubo. Sana ni. Ay naunsa na siya. Ano okay. Dire pa siya agin sa light mo. Kay makuan mo gud siya guys dito guys mabasa ka na masige ko og kuan ba sa tubig mabasa. Na against the light lagi siya.
Na nangabasa na jud akong cellphone. Gani gibalhin ako guys kay wala ba perting basa sa cellphone no kay basa diri oh. Diri na pud ay nako sa ibutan oh. Kay dili agin sa light diri magkuan ng tubig daan. Nitungtong na ko diri galing lang kay lahi man nga ko natong nagamit walay stand. Oh ana mas tindog ra ba? Tindog ra di ay okay ra. Di ana lang kay guys kay kuan makita ang mga galing. Magtimpla na din kung pagkaon nila para pamahaw nila guys. Kita ko na human guys. Ako lang sa ining ibubuang kaning ko para gani. Diri raman ako ni ibubu ang mga abog ani guys kay ilimpyo man ako ni diri sa amuang kuan para sinaw ni amuang banggira. Kaning abog sa uling. Kay grabe kay magkalimpyo magsinaw ang atuang kuan banggira. Ay, Diyos ko. Guys. So, humanata guys. Ako na ning pangtrapuhan ang ako ang gipanghugasan kay para mabutang na sa butanganan. Ug di na maghuot ang ato ang banggera guys. Sel. Ito, naambot sa CR.
Yan ang kuan guys, teritoryo ng CR kay diha gyud na siya magpondo CR. Ano man kadiya dun? Sigli ang isda dun. Sigli sa isda. Dagan ba kaayod mga dagan pagpan, panakaurot. Ug wala pa gipang tagaan akong mga lugi ani guys, pati pag yun yung pagkadaghanan ning pana. Kay naitapan dito nga pandesal tag 2 ra ba niyan, palit yung balik 50. Nya akong gana pagid pag uli magdala og pana, wa na pati nagana. Pagpuya, di magsinirok ha kay makakaon na ba mong tarong. Ano ni daddy, platong daddy. Ay, para di. Wadi. Nice. Hapit na jud tanahuman. Man ani limpyon ang bangira. Na. Ay. Oh, diha. Karon guys, manam tag panghugas. So atong dogi ato nang daw. Alas 7 naman day, pwede na sila pakanon. Kanin na sila. Para makasugod na kog labaw, na ko'y unahon-naon. Dili, ba ni si Piring ra ba? Grabe ra ba kay ni si Piring? Basta makakita ni siya kaning mga plato. Di mahimutang, dili makahulat. Anak, hala, walay pel sa akong mga kuan. Anak. Day ra ni utang kuan. Okay. Leon. Okay. Ano ko ni pakaon si Piring guys, kaya di na siya makahulat. Tanawa guys, nagkuhan na Na siya guys. Hulat ba? Makakaon na lagi. Ang isa kay nga si Potri, wa na din uli. Saan na lang. Awa diha.
So guys, mag-prepare sa kong pagkaon sa kuang mga for baby sa ilahang pamahaw. O diri ra taman guys kay kanay kong vlog di gini pwede mataas guys kay ngano dugay kini mo man og upload maabtan panig ugma kung taas kayo nga akong vlog nga akong i-upload. So diri ra taman salamat guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel ug don't forget to share, like, follow sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok ug Reels guys. Og don't forget to leave sa inyong mga message sa inyong makita sa akong mga vlog. So salamat guys sa inyong tanan sa inyong suporta. Amping tang tanan, I love you all. God bless.